Hello guys! Majong adlaw ninyong tanan. Welcome back sa moang channel. I like to vlog. So karong adlaw guys, adlawng Sabado, tabo dayron sa kwan guys, lungsodaan anja moadto ko karon kay manabo ko mapalit ko kuan guys, kanang nayisudanon dari nila nanay hang ibilin kay mulakaw mamis liksian ug mapuhon adto Miss Maribuhok ha na jang ihatid kay sa Lunes mo eskwela na si Liksi. Mo brigada mi ni Ate Julie rong Lunes pohon atos Maribuhok guys kay miskwela na mas Liksi. Ang mga ipa-enroll na palitan pa na kuan school supply katong na ilahang pamalaod sa ilang eskwelahan o katong na ilahang dad-unan sa inig-eskwela. Diya. Aloy man ko nila nanay dari kay nang nay. Oh, palitay mo kong lumpia, ma. Wa may sid agrip mo nang adtukos kuan kanang nailong sudaan palit kog sidanen. Bukan sa hang makaplag dadto ja. Agi tugon na jing tatay buwad ko no. Ug ni nanay mo gadi na ilang ganahan di magpasulabig buwad kay maka high blood. Bitaw guys mama di ganahan nila sa nanay tatay buwad. Bahala kuno di makakaeg karne basta daar ma di kuno buwad pero mapalit kog sabunan guys kay mo ni ganahang tatay aron makahigop og sabaw. Njabe anira kang nanay be ha. Good morning di ay. Mapaday pagmata dari ni ja majugal kay majug mungod. Morning, be. Oh. Love you. Excited na ka, ugma? Ito lang Mama Jolie. Di maghilak-hilak dito, ha? Anja, motor ba mo ila mami purami anja, be? Ha? Kamusta na yung si Aliana? Moto ni sila anja, guys. Ako rin mabilin na resbay. Kaya may uban si tatay. Di man pwedeng maghurot. Kaya luoy pas tatay dari way uban. Ubande. Anjag na ikadit. Bitaw. Kuan guys, moto si nanay si Aliana. Si ate Monica ray kauban. Kaya na may lang tricycle. Halaman pang ipaubas liksian, parang hinang mami purami bihan na mga tuon kas mami Maribuhok ha. Mara to guys, at tangiran ninyo guys, kay mo adto sa lungsodaan, adto ko mamalit kay tabo man ron, kay ugma pa magtabo dari sa mga alis-alis siya, Domingo, Sabado, adto sa lungsodaan, maurong maadto ko karon. Sa may mga ipapalit be? Lumpia, ma. Lumpia? Oh. Nandiyan lumpia og Ketchup, ma. Ketchup. Nandiyan guys, nagpapalit dahil ko og mangga katong nayang gi-vlog hapon nga manggang dagko. Nagpapalit ko kay hangi ipadang na ipagasang purami. Guys, unan ako, ma. Listen ka? Nandiyan mo rato guys, kita-kita rata nandiyan. Inigabot na dari. Bye-bye, be. Kiss mama, be. Sige na kay matun ako. Hello guys! Dena Rekos bye! Anja, nag-solar kami dari guys kay wa may kurente ron tibok adlaw. Anja pa mabalik ko no alas 7 gabi iba to giingon. Kay bawhani ka. Mamuhat ga Dena Rekos bye guys, mo yang napalit. Ning palit ko daan og kuan ni Liksi guys. Lumpia. Kanang na katong lumpia ang kunot. Napoy lumpia. Ning palit ko daag papel kay mo kuno ni kinahanglanan dadto, papel. Kapag ang gipalit kay kas man ni sila papel kay mo kuris-kuris pa muna sila. Nya crayon nga single ha ra magiduha kay nya mga putod kay arte ra ba kani, mo putod di na mo gamit og tahal og clay. Kay mo kuno ni ilahang kuanan ni Ate Julie ning chat man ja. Hapon gipalitan dag lapis, basag na siya daghang lapis, hapon gipalitan rin na dagko dia. Dagko nga lapis. Ano yung gipalit be? Excited na ka mo school? Excited na mo school. Ipadapin sana kay mga bali ng crayon. Ako rin ko ang mga Korean. Diyan. Palit ko tundan ni Father Earth para daris bay. Nailang tundan na kay dagmay. Napoy buwad. Nalagi buwad kay mo request ni Father. Nga ni nga buwad dahan ni buwara nay. Kilo ang gipalit nay. Nga ni buwara bahan ni buwara. Masih man eh. Tamban. Di puno na tamban. Hindi ka rin sing dito tayong bulinaw guys ha. Bulinaw kay mo kung may dyan ganano ka na bitang na magkuag sari-sari nga na magutang bag
kuan. Maglaoy. Dahil naman si Kubag na, ang kuwabot. Nanay, ay, yari-yari, nay. Buwad kay, nay, isa dahil sa kilid, nagreklamo, o kunong buwad. Sama ni, ay, sabon. Safeguard o karina, sabon. Ang sabi? Wa magkakapalit og wa magkakapalit og ketchup ma. Nakalimot man ko, be, kay so many people. Tagay taos nung sudaan, be. Labad ang hus, tao. Diyan yung palit ko daag kuan. Yung palit ko kuan, guys, mantika. Kaya arong di na mo abot si nanay dato tindahan palit. Kay sila rabadari mo nang palitan daan. Na pa may daang mga suka o tuyog. Yung palit gihapon ko daan. Arong ma-stock na daan. Okay, martis ba ko puhon mauli. Ughanin na stick sida. Ito di ba ni maglakilak. Yung palit po ko mga panakot da, guys. Palit ko na panakot. Naghanap dito. O luya. Kaya magsabaw mi ron. Magsabaw mi og kuan, guys, ning palit kog paa sa baboy. Aw sa tunay gatong ganang tatay nay. Paa lagi sa baboy ang gipalit diyan, ipalit kog pizza kag sabaw mi. Dara request ni Lixian, lumpia ko no. Pero di sa niluto ron be kay na may ahang magsabaw man ta. Ninja isda. Pwede ka daning isda anay? Hello, aram day rip. Kung di kurinti, I forgot mother. Nako may nag-ayos mo mabod. Diyan tayo ko naman nag-ayos mo. Bawang sa na isda anay? Mama. Kanya ba nay? May hatag ng lulu. Paa ba ka lang may bagos? May hatag ng lulu ma. Hatag ka kay dyan ang gamitin. Gabon mo yung nag-ayos dari. Kay, nga, arong makay ko pag sabaw sa nanay sa tatay, sila dari. Kami dari day, kami. Nga, biskwit. Darag kuan pang hinlo sa isar. Mother, pang hinlo sa isar. Dani palit ko katulay kada kabi mo tanaw tag TV daghay mang hingki grabe katul da. Oh, grabe katul. Grabe lamok dari murag turejo kada palit ko kaan katul karon di na magtagog-tagbas na sa ubos kay wala ba mi daari. Ninja biscuit pita, snack na nila tatay. Darag pan nga. Request ni tatay pigpay na pud. Og syempre itlog. Kaya wala ay masadaan na ay kuot itlog. Sanaon kuot. Andiyan yung palit ko manggang hinog. Favorite food ni tatay da. Parang mumutara ba? Pwede ko mapakaon diya ma. Pwede pero mag-eat sa gluto. Mangga na hinog. Andiyan guys! Mara na yung napalit na ito nung sudaan. Pero makahigupos na si tatay daning sabaw. Kaya mga lagi ni... Pwede ko ganun. Kita lagi! Si nanay. Kaya maunay ganahan ni tatay, kaning nganing sabaw-sabong na bukag maridyo. Kaning part bitaw sa kuan sa baboy guys, kanang paa. Maunay ganahang tatay, ja. Nasa guys, nalipay ko guys, kay gahang gipapalit og mangga, di na madaga din ning nanay inja ato nila plurami. Okay, mo adto mas nanay mo. Mamuupan buka ma. Kay mo adto mas nanay, di ko mauban bi kay way mabiling tatay. Dara guys, arang dagkuak adyo guys. Ang hanin ni manggahanay, karabaw. Aw paho, di ni injanay. Kumuton. Arang dagkuak guys, kuan ka buok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 ka buok guys, pero day isa marag ihid. Ha? Paho? Ano man eh? Ala, arang dagkuak aman dyan guys na. Pero grabe, kasi lima po din. Smile. Hello. Uy, kahimi-himi mag-isa. Nakuhubitin eh. Gagmaya, ag-uban. Ha? Ag-uban kay gagmay. Masam ka mami purami inja, mauban mo ka. Masam ka na mami purami mo ato na ko sa maribuko. Ato na ko mi school. Ngayon ka ha. Mingawan kang mami purami di. Mingawan kang nanay. Ngayon bukang ka. Mauli mo karong pista o balik klase, mauli mo Mama Julie. Nandiya guys, mingaw na mi daari. Mingaw na mi. Nandiya, mag-prepare dahil cost bag ni Lixian. Nandiya, ang ipang sildong diyang mga school supply. Kuwang pato, kuwang pagmas. Nga pangbata o alcohol. Nandiya, kuwang papadukuan guys. Bawnanan og tubig o kuan. Ma. Kanang na ay
Balik. Baunanan po sila nag-snack man tuging Ate Julie. Ato na lang siya kusog tagbilaran mo palit kay wa man ko kakita datos ng sudaan. Kana kunong baunanan ba guys nga isa mo kuan na ba? Kanang baunanan kuno guys ba nga sidla na og snack siglan pod og para paniudto mo tuging mga Julie. Wa man ko kakita datos ng sudaan mo na ato na rabas tagbilaran. Ha? Ato ra manuli. Tawag mother. Ito na yun, palabi pag-kiss, di kan para makuslakaw. Hindi, mara to guys, at ang iranig dyan dyan, kay mag-prepare ko sa bag ni Lexi. At patanawon mo na sa ipang sir, itong isang bag. So guys, dara guys, nangharap ko ugod sa biyabas, kay arong madaan nila sa nanay, kay mato na lang sila sila purami. Kani mo ko ng udlot. Tambaw mo gud ning udlot sa biyabas guys. Mara rin ang nakuha guys. So na sila. Ngita po res ubos og naa ba. Kakaplag pa ba ko. Abay laing. Payabas dani. At tunos siya mangit. Pamayabas ang mayo rin kay Ladyo. Hala. Tiaray ko res garden ang nanay guys. Tuan na pa ibagong patula nagdabos. Ta guys to nagbubitay-bitay pod. Inja ag dari days kon guys yanang nay kamatis ni nanay, ipang-harvest ni dyan kay na daot man. Ipangkuha ni dyan mga bunga. Dyan dahi, sa inganda ni, labtub manis ang mga ngana. Labtub. Dyan kariwa na quits na. Madura man nakautan. May utwa pa rin isa to, anak, bubalitok. Nagbitay-bitay. Hala guys, daragaheng. Darag ko ang nanay guys, kanang nay garden, kubasaan. Maura baga digahang pinalit nga. Kuan, lisus kuan. Kubasa, grabing daghana na. Harang daghanag bunga, guys. Makahapid jud tan-awon ning natay mga pananom. Na, di ara may isa nga arang luudja. Na, guys, na isa ka buok nga kubasa nga na lata. Dapi isa dia. Arang daghanag bunga ka jud kubasa, guys. Dapi mga patulang nagbubitay-bitay. Bag-o na pong patula, guys, na. Bag-o na pud siya. Daghan ra ba jud siya bunga. Basta magkugir magkajig pananam, ado na kayo maando na kubasa. Ang naghana jag bungas kubasa, dapat jadi dabong paraman. Tapos unahan to Hala, my God, arang naghana jag bunga kubasa guys. Grabe jud. Nagdabos jag bunga. Na. Naghana bunga guys na, grabe. Dapat jadi isa dako. Dan apa luy askilid, grabe sis na nayara jud ka. Sarang daghana gud guys. Da pagaliduha da naglingkit. Tulo day gajud. Nadaot ta pag usa na. Sige maguguan. Upat day gajud guys nang tapok kalarang daghana jud kubasa. Ay Ginoo ko, salamat sa Ginoo kay gigrasyahan magrabing daghanang kubasa. Narang daghana. Dabos. Di maihap da pagaji isa ubos dia nagtago. Mo ni kinadakan. Na guys, kinadakan. Kaso dabong pa ni si Jana. Dabong pa. Nagtago si Dari mo ni kinadakan guys. Dabong pa si Jana. May siguro na pa na danas ubos pero di ko hadlok ko diha mo. Naog. Pero ang daghana guys na. Gidabos sig bunga. Di maihap kay grabing daghana nagsutoy-sutoy. Dapod gali da duha pod gihapon. Di gihapon da guys. Sugog pa ko biyabas dari ko nalangan kay karon pa man ko nakaarhi. Di gihapon to nagtago pud to isa. Nang daghana jud guys. Sa dapi patula ng daghana. Bagong yugto na po ni sa ganahan. Bagong tanam na po ni guys. Karon pa ko grabe jud ko basa arang daghana. Ngita pa ko biyabas. Darag malbiri way bunga, wanay bunga. Okay guys, na guys, naluto na maniud today tanin jud Urus-urus na gamang sabaw. Mag-ukuligo. Basta tayo ta nagkaon na. Wala ka din na magkakain karni. Kay Wala ka naman palit ng karni. na agi hapon, prami. Wala naman din sila mo dyan. Mauli man to tay.
Dugay pa. Ampos Ginoo, makaulig dali. Magparami. Purami ba? Dugay pa ito ka ulit. Oo, kay sa kabuan mo silang magpahuway. Magay ko pizza mo. Wait kag pichay. Das aliana mga antaday. Mga antaday kay mula kaur ba mo? Hindi sa nagkay. Sa ganahan sa day. Ansa antaday. Mga anta guys. Mga anta guys. Darang lamay ka magsudan. Napay ginamos. Dadapi okra. Suka. Di ko kakuha pizza mo. Mga pira man ko. Maniud to sa mi guys. Okay guys, dahil na may Lexis kwarto kay mag-prepare na ko si jahang bag para dadin ng mapuhon para isudan ng jahang bag na sa eskwelahan. Nakadungit naman ko. Grabing ko nga guys, grabing iga nga kay way kurente lagi. Di apoy pay-pay. Na isa ka bata daring tigwaos kay sig papaypay. Para kung iga nga. Nandiyan dara guys. Mani diyang mga gamit sa eskwela. Kani mo ginigi please, awgi. Mo ginigi ko ni ati Julie guys. Giingan nga. Mo kung nagingis maestra ni Lexi. Nga. Kinahanglanin. Lapis, papel, clay, og crayon. Anja. Kaning diyang mga daan nga mga gamit. Alam mo po ning ipada. Kay kugwa ni si Jai. Lingaw dadto na rin si Jag drawing. Kani, mamanig hinatag ni Ate Bidalos. Hi ni mo ate. Yeah. Aga po na ipada guys. Mori ni diyang mga agi na. Diyang mga kulor-kulor. Mori diyang mga agi. Na bahala na nagkabalinsungag at least ning suwat pod na. Diya ka ning isa ko no be. Nabay suwatan ba pod. Napod na. Diya ka rin pang isa. Nga gihapon. Baga pa man ni guys, wa pa man ni dyan mga nag-uban. Ano ipadara mag-apil. Pwede po na i-drawing ka na. Diyan. Daday po sila sidlanan og lapis guys. Napoy daghang lapis dani nga wa pa magamit. Salamat din ni mga tibidalos. Na lapis nga Barbie. Nagdabos diyang lapis guys. Madyo na madyo magkuginig. Bagno sa papel. Da papel lapis lain dia. Harang mang ipanir dari. Diyan ka ring color pencil. Katibidalos po niya rin daghana dia. Hapon diga pong ipada kay magamit magyapon ni niya. Padagya po ni na. Siyempre ang tahal. Kay, mga pud-pud man na. Kaso na sa tahal. Ay, kaso man na sa ingani kay sigig bag na sigig pag tahal. Ut-ut na. Yung dami diyang daang crayon guys na. Kanang crayon nga arang maglubang. Hapon ng ipada. Arong magamit po ni Jada adto. Inja guys. Dapoy jahang reserba nga toothpaste o toothbrush. Hapon ipada. Salamat Ate Bing. Salamat Ate Bing. Siyempre, arong di magkagkag ag buhok. Ipada po rin na hang gikan pa og Dubai. Salamat ni mo Ate Bidalos. Na cute ka jug sigla nanjag mga tali na. Anja Ate Bidalos kay damay ka ng bag nga gamay-gamay. Anja damay bag nga gamay-gamay kay preschool pa man siliksian. Ginatag din ni Ate M. Salamat ni mo Ate M. Mo salamat ni ang ipagamit kay mo may mabagay pa ni kay gamay. Kare mo grade 1 mo grade 4 mo na po niyang ipagamit ni Salamat dari Ate Bidalos. Naman ni si Jaypat. Na kadungit na. Kani nga bag kay na may partner. Mao si dia sidlanan og snacks. Mo ni sidlan nag snacks nga na. Mo ni sidlan ni mag snacks bi kare sa ara may partner kay gamay-gamay man ha. Og mo grade 1 na kapuhon, mga grade 4 nga na mo na ni gamitin. Ikaduha di ay. Siyempre guys, asisang gipalitan og of lotion og pulbo. Japod siyang gikuanan og pahumot nga Johnson. Mao jud ni jang pamot sa una pa sa Manila, sa bata pa siya. Johnson di ang gipangkuan ni siya. Sabon pod nga Johnson. Di gali Johnson safeguard. Alcohol, palitan pa rin ni alcohol karap nang i-spray ra. Agi dyan na naman kuwang guys. Uniform o sapatos. Medyas. Mga namin dyan kuwang. Mas di ay pod. Sorry, I forgot, baby. So, be, ato nang isa daan ni, be. Ha? Tarong kag-eskwela rito lang, Mama Julie, ha? Magbihib ka ha? Magbinad, ha? Haling isa dari, guys. I love you guys. I love you, guys. Na naman po ng idam. Puro man siguro, pod.
Kay arong usar da ari. Ari na ra magtahal. Nga na raman. Duha na kabag. Usa. Maduha na kabag mo. Pangtangan na raman ni natis ko arong luag nga na ra. Arong ari na isud. Nga na. Nas Mama Julie nga na dalig mga lapis na uban Mama Julie. Crayon di Ja, papel. Dapat sa kalapis eh, dari. Nagtukit. Darag tahal ni mo, dari, be. Ngawon ako ni mo, be. Crayon. Pwede ba ni crayon, Dani? Ari sa ramay tagkuwat nga na. Arong di ma lumit. Yan na. Andiyan ang clay o papel. Mama, nag-iisidanan sa kuan to. Saman. Yung papel, dari. Clay. Sudra na daan. Diyan imong offlotion. Taka na din unon. Nas nanay na itaw ka kay diyan imuhang tali sa buhok. Ang di naman ang isod. Si Mama Julie na imo pa dyan dagto. Ano na, diyan toothbrush. Reserve nga toothbrush. Excited nila ka mo school. Dadaan kami. Palit na tayo snacks ni mo daan dito na sa ICM kay magkabagaud ta. Ready na ang bag ni Bibi. I love you, Bibi. Mingawas mama ni mo, Bibi. Hagdi laman biha. Antosan naman natin kami ngaw, ha? Kaya mag-work man po si mama. Ha? Diya ka ron, mag-eat pa ni Udto at tumoy lang mami pura mi, ha? Magpananghid kang mami pura mi, ha? Yes, mama, Bi. Unsa guys, mara ni guys, succeed sa diyang ba. Maligo na mo ni Ate Aliana, bigay mo tumoy lang mami pura mi. Unsa guys, mara ni ang vlog rong adlaw guys, nga hanggi pamilikan palit ko daag sidanon dari kay mula ka lagi mislik si ugma, nga sila lang pus nanay daari. Namang pas Ate Monica guys, namang ging Ate Monica nga parhiun daari, karong na sila iban ni nanay. Mga Martes siguro kung makauli puhon-puhon og hanin ni Slixi, di ba ni maglakilak na adto. Unja. Mara ni mang vlog guys. Salamat sa inyong pagtanaw sa among vlog adlaw-adlaw. Daghan kadtong salamat inyong tanan guys. God bless natong tanan ug amping mo kanunay ug asa man mo karon. Thank you for watching guys. Bye-bye. I love you ninyong tanan. I love you.